Arestado ang usa ka aktibong pulis sa Basilan, human ini gipusil patay ang kaugalingong asawa sa Zamboanga City. Dead on the spot ang 39 anyos nga babay, human kini gipusil sa 37 anyos nga bana niini nga usa ka aktibong pulis sulod mismo sa ilang panimalay sa barangay San Jose Guso, Zamboanga City, pasado alas 6 sa buntag adlawng Sabado. Sumala sa Zamboanga City Police. Una nahitabo ang pagpamusil, nadungog na sa mga silingan ang panaglali sa magtiayon. Gani, nagtuo sila nga normal lang kini tungod kanunay na matud pa nilang nadungog ang panaglali sa duwa. Apan, taod-taod, nadungog na nila ang pagbuto sa pusil. Gilayong mi-report ang mga silingan ngadto sa kapulisan ug nadakpan ang suspek. Gikustodiya na kini karon sa Police Station 11. Wala na mihatag og pahayag ang suspek kinsa mag-atubang og kasong parricide. Wala na sab kini ginganlan sa kapulisan kinsa nasayrang usa ka aktibong miyembro sa PNP nga nakadestino sa Basilan. Crime o passion ang usa sa ginalantaw nga motibo sa krimen. Gikondina sab sa kapulisan ang gingong pagpamusil sa hinimuan sa ilang kabaro. Sa PNP, we condemn this kind of activity. Usa sila nila armas de fuego para instead of protecting individuals. We condemn this kind of untoward incidents and we filed cases